barangay San Gregorio kay gaayo gito mga manog gamit ni nang Lorna Salazar, no? Pero kad yang kalaga konsumo kang News Miracle Oil, no? Susanita Olarte, good morning. Pwede karoon mga hapon lang kung after lunch bla, diyan ka na lang. Kay ginahlat-lat ko pa sang kasangkap, ti ko ni muon ko diyan kulang sa kasangkap basi mabulilyaso ta. No? Kag diyan sa Esperanza ang may kulang diyan karoon lang, no? No? Aman-anan no? Na mga kabyanan. Kay kagawad Pikoy, good morning. May gagtas diyan kap. Dog yung kapitan na ginagatalang ko ang knimok gawad Pikoy. Kapitan na ginamit lang ko. Mga kabyanan, kag sa promo naman bla, kaligad nga daw kasabado, makaroon man bi pwede ang tunan nyo si partner Bobit sa hapon. Ay, birti ako saka mga pinalangga ngita permati. Ha? May ina ang kalaban kinanglan ko gid may mga gigahan kadya himo, prepare tanan-tanan. Pero kung mga amor dyan diman karon mga pinalangga ta permati ura ko choice prakadlaw. Kayanan ta pero ura ko choice. Bat nga mag-hire kang akan mga assistant sa pag-imo kanya. Sa doga nga mga balita, mga kabyanan, ha? Wara gina hingadlan, wara gina expound, wara gina eksplikar. Ni Manny Pacquiao kung paano nahimuon ang diyang plano na, pero pananglitan mga kabyanan, no? Nga magdaag ta na bilang presidente, ang mga ganit ng opisyal kang gobyerno, ha? Amo dyan mga kabyanan, ang analagsan. Ang mga ganit ng opisyal kang gobyerno, ang lagsan. Anong namin nga ganid? Ang mga dalok sa poder, ganid refer. Refer ka ganid, daw generic eh. Daw generic. Ano man, specific man be? Anong ganid ang dalok? Intindihan tayo dalok sa diin. Sa posisyon, sa kwarta, mga kabyanan, kay kung magkuon nga ganid, pwede tambalan nga ganid sa posisyon. Ganid sa kwarta. No? Pero kung mag-refer talang ang mga kurap, it-refers nga ginakurakot da ang kwarta kang gobyerno. Ha? Kaya kung magkuon ka kang ganid, either kapangurakot, either dalok-dalok sa posisyon. Ang pagkadalok-dalok sa posisyon daw hindi mo rabanwa pwede nga disiplinahan. Nga kuon nga kamulang pirmig lansar. Ha? May dynasty na. Ay nauna ginabuto mga ganit-yapon traktaw so hindi ka tanong supok din karya. Ha? Kaya nga tanta na pag-insindi ka ganid, kuripot. So, kung i-apply mo dyan sa panimalay, kung noon ka iba nga, kuripot, kung ka nag-kinuripot na, ay, hindi pwede hambalan nga nag-save latakan. Now, hindi may expound Manny Pacquiao kung ano himuon na, no? Paano na himuon. Pero ang tuyo na, it's all about graph and corruption. Okay. Pero tawaan ta pabor sa Manny Pacquiao ka plano na. Daw tanan-tanan man daw mo jambal na, dibla? Si Lini, sinugambal ang si Lini, mangurap na, daw raman. Daw raman na kambal. Si Manny Pacquiao mo man. O si Isko Moreno, bisan sinulang. Ang nauna, kaya ni Banwa nga nagambal nga. Ha? Ayaw sa kurap. Si Ping Lacson mo. Sa piyak nga bahin, si Pangulong Duterte daw matamat rin ka pangara sa mga electric operatives. Ha? Kaysa Iloilo, kapin pa sa syudad, kagkaiping nga mga kabanwanan kang syudad.
like Pabia, ay mga progressive towns, sagwa lang ka syudad mo. Tiyang gusto nanda, nami kuno nga serbisyo kang kuryente ang andami eksperyensyahan. Nagambal ang presidente nga kung hindi kuno ka-compete ang mga electric cooperative sa mayaga serbisyo kang mga private power player, di much better ang guwa na mag-untat na lang gid kamo, no? Ha? Kay dyan sa Iloilo City, mga Pabia, Santa Barbara, Liganis, Iliko Uno pa dyan, Iliko pa dyan raga ga-distribute kang supply kang kuryente. Tigareklamo sanda nga mahal kuno ang per kilowatt compare sa gina-offer kag rate kang more power. Ti may mga hinyo gani ang pira ka mga kabanwanan kay iping kang syudad ti Iloilo nga extend kang more power ang anda serbisyo sa kuryente. Mga kabyanan, kaya nagkuha ng presidente na mahal kuryente nyo, hindi mo kakumpit. O garing dapat maklaro dya kay sa IPIRA law, lain naga-provide as generation, lain ang transmission, kag lain ang distribution. So, ang papel ka mga electric cooperatives like Antico, buol sa na supply sa generation, lain man ang provider kang transmission kang kuryente, no? So bakal mga pinalangga nga mga tagpramati amo jaguro rason nga mahal dapat matur ay kung pa man koton taga Iliko ti nagabakal lang kami sino ka generate sa mo jaguro ang mahal ti kapira banwa patong patungan i-revise ko lang ipiralo nga kung ikaw ang distribution, ikaw man pwede man mo ay andat may transmission pa company kaya man ang power tahalin pa just Negros kag halin pa to sa may dinto sa Leyte may cable ra under sa dalam to bigagi sa dagat dalam dagat la no. Tamo ra guro ka mahal kay lain ang provider as generation, lain sa transmission, kag ang mga electric cooperatives dyan sa nanatoon sa distribution. No? Mga kabilang distribution sector. Okay? Hay may iba nga mga power companies kasanda ka generate, sanda man ka transmit, sanda man banwa ka distribuer. Amura ko nga bangad saralang, mura nga barato. So may mga options ang Pangulo nga dapat kuro kung ang kompanya nga makasarang tana sa amo-amo kaya, amur lang ma-provide. No? Mga pinalangga tapramati para nga package deal na lang tanan-tanan bla. Ha? Oras at pagpangalagad alas 8:23. Santiki nagnaba ang kaso ka COVID kag we only have 78 active cases. 4 na lang kabanwa ang double digit ang kaso. Hamtik to Besroner anini kag San Jose. The rest single digit na lang anda kaso, may dyan na nga 0. Na amora kakangatan min isyo sa dili lamang magbuhay. Ha? May mga nag-witness kag kakita
nga pirit kuno ni Gaspar Ricoperto papirmahan para sa final payment kag akseptaran nga okay ang project. No? Ang diyang kang concreting nga anak ka di ILG mga kabiyanan nga ginimplement sa Barangay Alegre. Taga Barangay Alegre halin para kato nagatestimony nga ang preparation kang base course kang rang project gin kala makabiyanan kag wara gani makumpak kano kamayan. Pero ti naka-claim rin. May bilin na lang nga percentage nga wala maklaim. Kag ang bilin nga percentage sira amura ang medyo ginapangyabtan pa kang government implementing agency prasbi kung sa Sibasti kang engineering nga garantiya agad nga hindi ana marilis agad kung hindi matapos kag makomply ibang mga problema. Garing one time ligan simana hindi ligan simana nagagto kuno sa site ang jag si engineer nga Litrodo dito man ang tatay ni Mayor Ricoperto nga si Gaspar Ricoperto kag ang anda foreman. May blatter sa pulis nga ginapirit ni Gaspar Ricoperto si Engineer Litrodo nga pirmahan rin ang acceptance or i-okiyan para maka-final payment sanda sa nasambit nga project. Ha? Nga okihan. Daw ginapir sabing pirmahan ni Engineer Litrodo. Nga pirmahan mo dyan, hindi. Daw mo rabla. Suno sa nakasaksi nga ata na istorya. Nga kunura, kunogin. May nag-agi nga sang kamalam kag wara ti pagpasipay halin sa Purman. Basi tiniro kuno ni Gaspar Ricoperto ang diyang si Engineer Litrodo. Ha? Basi kung pinatay na. Although nga ti wara man dyan ti pinatay gid si Gaspar, pero kung maunahan ikaw kadengan kadya mga pinalangga katag paramati, kag daw nahadlak kaw, basahon na ikaw bla mga kabyanan daw amurat. Ti ko lang taho tanang awra na anad sa muamo nga style na kag nahadlak, ti madara ka pahag-pahag na no. Kag kung madara ka sa pahag na, basi kung namanalian na ikaw. No? So, ang diyang bagay nakalabot sa atensyon kang pulis, ti ano karong ginahimo ka pulis ka? Example, mamangkot latatan ka si Basti, na mamangkot latatan na? Istoryahan, tanyabla karon mga kabiyanan, sa atin nga pagpangalagad, kay man daw na bahala raman tao sa si Basti kam nga amo-amo diyan nga sitwasyon. Ha? Nga kung may project kamo gani, ura man na problema about sa baydanay. Sa pag-okay kang project mo nga 100%
accomplished, kag nagsakay sa specification, sandig sa plano, kag sa program of works sinsunod ang pagpagamit kang mga materialis. Na tiurar galit tidiber karon ang municipal engineer maghindi. Basi nagdugang jaban wa trigger ang sitwasyon nga to sa Alegre. Bangad nga ti nagkontrobersyal man diyang gin-subcontract nanda nga project. Regyan sa ospital. Istoryahan tabla dya karon sa atan nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Gaymaw sa pagpangalagad ta, mga kabyanan, ang diyang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo gidya gamitan nyo agad hindi kamo magbulatian. Agad hindi kamo magbulatian kaya ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang sa lawas ginadugangan. Ginanormalize bla. Para hindi kamo magbulatian. Amo na gid ang major nga papel kang Evergreen Herbal Capsule kaninyo. Bakal kamuron sa mga butika, mga kabyanan. Sa piyak nga bahin, kay imaman ang borugyar sa kulasi ang Mr. Donut. Ang Mr. Donut. Sa crossing bala dyan sa corner sa highway pa kita nyo ang may mercury drug. Pasulad ka mo pamadyaas na direksyon nga crossing, hindi pa baybay Pagsulad yung kalye, pasulad bala sa gasolinahan sa Petron dyan, na samtang nga pasulad bala ka mo makita nyo nga niya Mr. Donut. Bawag yan mga donut no yung perte kanamit no yung kanoon. Perte kanamit ang donut. Na? Diyan ka mo order. Taklan ka orderan yan. Kanamit turn. Di mapasa no siya patin nyo how? Mapasa no siya pa kamuhaw? Hindi ron. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Diyan na kamo bakalo. Kang prakadlaw sa kilid na may pramahawan dyan, no? Plastaran talang sa prakadlaw, pramahawan may balbakwa. Ang mga lawas kabakabla, kag iban pagit ng mga mino. Diyan kamo vlog, tos prakadlaw. Ay gina-prepare pa dyan ran, no? Sige. Dirty Hands Ornamental and Floral Arrangement Shop. Mga pinalangga nga matag paramati sa atubang kang North Elementary School. Kung tanan-tanan nga kabulakan ang inyo kinahanglan, barato, priska, kag bag ulang ginpoksi, sana puno, kundiin man ra ang anak ginhalinan. Agto ni si Pib Balisnomo, kung inyo tanagid, istoryahan kag makitaan, kay kamo makaayo, kang gina-prepare na nga mga kabulakan. Kung ano man ang inyo nga mga irigaluhan, may nubya kamo nga ginapangalagan, rigyan kamo baka lamang. Wala garay mga kan nga binalay bayaw. Tiyan dyan mabakal ka mga bulak ni Pebalis no mo, no? Tira ka naka dyan da mga bulak na. Bawang Gonzales store naman sa barangay Lamputong, kamo nga taga northern part o kung mga barangayan ka San Jose, like Lipata, Lamputong, Caridad, Bagakay, pwede Benavista, Mitad Norte, Sur, Salde, taga Naba, kay Kap Belarmino dyan. Kap, good morning! Kuon kang mga taga Naba sa programa ta, sabat sa likod kami siyo kag ang mabalita. Sa programa ni Romeng, iririma o tatan dyan. Now, dyan ka magto sa Gonzales store, gid mamakal, mga grocery items, barato.
may tangke, masala may price gas, frozen foods, may mga wine, whiskey, brandy, barato gid. Grabe pa na. Kag dyan man, wholesaler, retailer, sandakang mga beer kag soft drinks. Diyan ginapalagyan ni Maria Teresa Kagawad. Maria Teresa Alolod Gonzales na mga pirangga nga tag para mati. Gaymaman sa pagpakalagad ta ang diyang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop napahamtang sa barangay Lamputang, Yapon. Ang Gonzales to sa Lamputang man to, gayong dahil sa tingrad. Kung bisikleta, tanang inyo kinanglan, no? Rigyan, tatin nyo ginagto sa Ilas Bike Shop. Alin ka una, dyan pili, lagi dyan, hindi dyan ginabakal, hindi na magsuki, dahil sandalang basta sandalang kamaan, siyempre, exclusive ka ba eh? Pero tibagkat exclusive, randa kung nagyan sa tike, anytime, pwede nyo dyan na mabakal sa Ilas Bike Shop. Mga nami na bisikleta, lagi dyan ran, ha? Kaya mga spare parts, wow. Testingin nyo lang vlog to dyan. Sa barangay, Lamputang. Alas 8:35, bukod na sig time tao. Mga balik kos dilig lamang magbuhay, ha? Mga kabiyanan, pagkalipas lamang kang pinaka. Importante nga mga pahibalo. Pareho standby. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayampo. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitron, tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, usa ka private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3, usa ka vitamin hormone na makatabang usab kini sa pagprotekta batok sa sakit ni cancer ug makatabang usab sa pag-manage sa atong blood sugar levels labi na sa mga diabetic nato nga pasyente ug uban pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro ug epektibo nga food supplement nga gikinahanglan sa atong adlaw-adlaw na panglawas. Busa, as a medical doctor, giauhag ko kamo sa pagtuman sa Life Extension Vitamin D3. Ano na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag permistress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Maayong nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasalod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique.
balik ba sa ating pagparagan ang oras sa alas 8:39. Diyan lang may panawagan. Panawagan sa kung sino man ang nakakita o kung nakapurot ka cellphone nga Oppo A5 2020 nga diya ginaparagyan ni Boy Arvin Solis nga diya nahulog rapit sa Alabado Bike Shop udto nga adlaw katong pizza size no Sabado pizza size kang Nobyembre sa kung sino man ang nakapurot lihog lang uli sa Solis Hotel o kung sa radyo natin station ang tag-iya willing gid magtugro premyo kung sino ang makauli ka cellphone kay diya puno gid ka mga memorable memories no kag kung interesado ka mo sa cellphone bisan SIM card gid lamang tikita nyo gid lang bisan interesado pa ka mo sa cellphone SIM card lamang ang ibalik tungod ginagamit niya sa business transaction doro gid nga salamat no tuod man rako to nga mga picture kung isabla no nga memorable lang nga picture no ha nga budlay lipatan ang mga memorable nga picture mo ibat na ga ginavalue na ginrabay tapos ang SIM ginagamit for business transaction interesado mo ka cellphone ka unit saan ibalik lang ang SIM card no amora mga kabiyanan ang imuon nyo so balik lang dyan sa natin no, kung sa Solis Hotel ha kang cellphone ra Oppo A5 no okay ang panawagan si Che Kalay diyan mga kabiyanan no si Bon Carlo Palacios guwapohon ha ara tapos gusto kang mayad nga serbisyo mga pilangga nga mga tag paramati okay amora si Von Carlo Palacios. Mga kabiyanan, si Von Carlo Palacios, gadlagan na ka-SB member. No? Gadlagan na ka-SB member. Kung mag-ingaday kami karama kabiyanan, ba perdegid ko? Perdegid ko? Kay raw ay takon mga kabiyanan, pero ti ura man problema. At least may pilian man kamo. Kung gusto nyo magpili sa raw ay, may raw ay. Kung gusto nyo magpili sa gwapo, ti may gwapo. Daw mo mambladya nga kung ka restaurant ka, kung magpili ka sa linaga, o kung di ka sa linaga, rito ka sa dinuguan. Langula ka dyan, ginapkadlaut lang mo. Kalma lang mo, kalma lang. Lain ko magseryoso, dahil istorya, no? Lain matak, seryoso istorya. Amo dyan si Bon Carlo Palacios. Nakasunod kaya kay tatay na nga nagadugo, ginana, tagipsoon, basta magserbisyo publiko man. Okay, gimaos at pagpalagata ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading na pahamtang dyan mga kabyanan sa may Sentro Sur. Kung magbakal ka mo, ka mga pinta nga mga kampiyon nga pinta, high quality, di ka mo agto sa Julius Paint Trading. No, sagapon sa Julius. RL Cycle Parts kung mga spare parts ka motor nga mga original. Diyan sa Barangay Lando, niyang RL Cycle Parts sa Bulangan, Bladang Daan sa Binit Karsada. Na? Pilihan nyo dyan mga original nga motorcycle parts. Alis sa guma, mga tornilyo, kung ano dyan Kaya karako,
Mga spare parts sa motor, dyan kompleto. Brato pa, pwede mo kayo. Na. Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Kung ura karamig ref nyo kag aircon, rigyan gid ninyo ipa kidan. Rapit lagi dyan ra sa ngaan gid sa gawang gid sa entrance gid pagto sulod sa patio. Kag rigto sa una-unahan mga kabyanan, rigto man ang Wisam Electronics repair shop. Kung may mga guba stereo nyo, washing machine, mga TV, kag iban pa nga electronics, daraan nyo tubla. Kung magjaming-jaming, nakmubla mag-unwind ka mo, agto ka mo sa Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro sa Barangay Kamansihan, nami tulagawan kay tamaan kalapad ang lugar. Oras sa atang pagpagalagad alas 8:45. Mga kabyanan, Jayo, ang aten nga balita, may angat bala dya sa pangalag-ag karon kang Okta Research nga may posibilidad ma-eksperyensyahan man kang pungsod Pilipinas ang na-eksperyensyahan kang mga European nations to nga nag-timbo kuman ang kaso kang COVID. Kaiman may mga vaccine nga after of 6 months, 7 months, 8 months, nakakadura rabanwang anda kadya nga bisa. No? Ang efficacy na why na? No? So, kinanglan banwara adya kang booster shots. No? Example, kung kamo na bakunahan ka sa Inubat, isip kamo ka 6 bulan. Mga ikapito ka bulan. Wire ran. Ha? So, balik naman sa dawgwa na, wa ikaw na bakunahan. Tiwai mo. Ito yung problema. Kaya isip ta ka vaccinated nga mga Pilipino, tiyang pamatyag tabla daw 5 tuig ang epikasi now. Ang effect kang vaccine nga mga protektar ka natin against COVID. Pag tapos kang epekto na lawas ta wala pa ibang bakunahi, do mabalik naman ang tong nabakunahan pero tapos epekto kang vaccine lawas mo, so daw wala na bakunahan. No? Kaya as of this moment, not fully vaccinated pa banwa ang bilog nga population kang aton nga pungsod. Tiyo ang dato, tiblang mga European nations nauna sanda bakuna kumpara sa Pilipinas, iba dya atin dya ga, pila lang ang dato, kuna to, buwas na tapos po. Tiyo, anatabo, tok nanda nagsaraka kaso to ka COVID sa Israel, sa Netherlands, sa may Germany. Nagsaka. Kag may posibilidad, amon man dyan na matabo ka natin, kay man, gaderno, gok ng taho sa pampubliko ng mga lugar sa Metro Manila, iba dyan karaura, pabanwa na bakunahan. Ang koon ka Okta Research, bahal ang tsansa, bisan ang DOH tagambal, nga pwede man riya
matabo rogya sa atin nga pungsod alas 7 or alas 8:49 gaimaw si SB member July di Makota ang diyang si SB July di Makota sa ano oras uguon mo dyan tanda sa serbisyo publiko tumanan na dyan si SB Mami Pilar Alosilha kag no nagaimaw si SB Mami Pilar Alosilha no kag SB member boy Ala Alarcon sa pagpalagad ta mo diyang mga SB member ka suportagid sa administrasyon ni Mayor Jojo Lamogdang agad dali ta malabotang kauswagan no amo man gaimaw sa pagpalagad ta tatamyaw na si Kagawad tunog dyan sa barangay barangay San Juan si Gawa de Ramis no? Si ex-kapitan Jimny nga Mexico si Manny nga Juan Magbanwa tapos si Kapitan Jimmy dyan nga pamatigid sa bawa bakal ka mo dyan ka karnik baboy bakal mo dyan kag tapos sino patramyawan ta patamyaw lang mo dyan Tay Miguel dyan good afternoon Tay Miguel alulod kag si Kapwili sa barangay Magakay kag Kagawad ni Joy Ragot ba ang iba hindi lang na magsagi nga sapit hindi na mo magsabit patamyawan tamang mospra kadlaw mga kabiyanan balik tabla sa atin ng pagpagalagad si ex-kapitan Prida Paglinga Malonis good morning nagparanaw mi to ka ligad to ka karaban ka Pilipilaban hasta sa sa Libertad bow gamay latakan mabusan ng sulina ba alin sa kulasig liray yung Libertad na status union very sealer ko to bro kumiktay ka miracle well gamay lang kung mabusan ng sulina ba ang kalayan gali ka nga Libertad to abi mo rapit lang ngayon piral banwa do amo li banwa li kulasi pabugasong barayo pa ati sige mga kabiyanan balik ta sa atin lang ang pagpangalagad gaimaw diyang di Martibals Litson Manok and Concrete Products tanan nga Litson Manok barbecue limpo ba kagaymo ka bangko nga siminto lamisa nga siminto ang tunay dyan si Jeffrey Martinez Balben sinang Susan Tamba kung magbakal ka mo halo blocks kag mapadliber baras amo man Stronghold Insurance Company Colasim Branch dyan yung mabakal ang insurance kung ano man ipa-insured nyo ang tunis ng Susan Tamba langgit sa likod ka Motor Star Display Center balik na blaban sa pagbalagad dayo sa banwa kang Sebaste ginapirit kuno ni Migo Gaspar nga ipapirma kay Engineer Litrodo ang tong project nga tana nag-subcontract sa barangay Aligrenga funded from ano ganing nga fund ya basta DILG no DILG ang pagkonkreta kang dalan regyan sa barangay Aligre Sebaste tibanged nga may mga rectification pa kag may mga nakita para nga dapat i-rectify amora mo natural at na sa project banwa pwede mo kliman mga kabiyanan kung pira ka percentage ang
project mo, pero ti kung mag-final payment, ang the remaining percentage black, limuan mo, final payment mo. Mura ang pag-claim mo, final payment. Kung pera ka percentage ang bilin, ma-request ang kontraktor. Ha? Bahkan si Gaspar na kontraktor, tayo bahkan tayo lisensya, urat na tayo lisensya ya. Ha? Kasab contract lang gani. I am requesting your good office for a final inspection of my project situated in Barangay Alegre, Colasi, Antique, concreting, title na may concreting of blah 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 blah, funded under the DLG fund, kung ano man ang klase nga funding release DLG, no? Basta alin sa DLG, hoping for a positive response. Now, the inspection nun dyan makabiyanan kang engineering office. Pura na garantiya na kung may inspection ka engineering office, ang imo project okay sanda. Kay may ginatawag riya nga mapagawa sanda kang inspection report. Sa inspection report, pwede hambalan. Okay. Based on the inspection of our good office, I, as a municipal engineer, of Sebastian Antique, we noticed, we find out that the project was not fully mga mamo ko ano ray, no? Was not fully finished or was not ano gani English ka gina compact man mga pinalangga ta bramati may terminology genre findings blah blah blah. Number 1. Number 2 findings. Mabatang ko, number 2 nga findings, naglitek, kay ura tumapison. Ikatlo nga findings, example ba, nagascaling, nga kung lapakan, gurura ka nga, mga truck surihi, nagatapok kay mananyo, hina biyang misklada. Example na ka na, ura ta ka na kon, nga mo gito ang problema. Now, sa dalam kara pwede na magkuon ang engineer. Okay. Our recommendations, no? Rekomendasyon ang dabla sa findings. Oh. Plus may portion nga naglitik, no? Rectify mo ran. Kung ano recommendations dati, natural, butangan mo asphaltor or i-replace mo, no? So, posibilidad minors man lang dira at garing ti sa ano nga gad makabiyanan nga gusto nagit papirmahan. Ha? Ti project na gobyerno ra hindi ratanamigo Gaspar ni mo pwede ipilitan ang engineer bangod mga kabiyanan tana kara magahimo ka recommendations nga i-comply mo bangod tana mapirma. Karon ipagawa na bi karon nga okay tapos hindi okay kag kita tanak ko DLG. Kung pwede mo pa madaras pahag si Engineer Trodo kag pirmahan na sino maigo beken ikaw una-una ura ti mo lisensya ginhiram mo lang ran ang lisensya nga niya. Ay, amo ba dyan na sa Kulasi? Amo ba dyan na sa Sebaste? Ginahapaan nyo tanan-tanan nga project? Ha? Mga pinalangga nga tagpramati? Karon, kung kasuhan ta na karon may magreklamo karon nga taxpayer. Okay, ganyan kuha. Ginukihan to ninyo na litrudo. Hay nahadlak lang tanabi kay Gaspar. Ay base ka tiro ni Gaspar, bla? Kang pirmahan na lang. O tisin o na karon malitsikan. Kadel di maliskadan kadel di kulitan ha.
Ha? Magwa pa nga tibasi may kunay bans. Pura man singkot na si Engineer Trudeau ray. Magwa tanaga may kunay bans si Engineer Trudeau sa nagkontrak. Ha? Miyadraan kung ginapatupaan man, galing kunura lang man. Yang kapital malat na Gaspar, pahugan na lang man mo. Ha? Mga kabiyanan, ang ating punto, nga hindi mo pwede tudluan ang engineer kang ana obra kay kamaan riya kang obra na imo ganit na Guru Gaspar bakan pikaut engineer ura pag ni tumugro ko eskwela sa pagka-engineer. Tudluan mo na si Trudeau ka obrahan na nga kung ano obrahan na pirmahan nang hindi ta na magsugot. Kay wara mo na sunod kag dapat mo i-comply dito mana lang bla. Ha? Ano dyan rahaw ginahimo nyo sa Sebasti pa isag-isag lamang dan? Ha? Daurar ka mo tanatin nyo tipili sagi pa pamahag ka taho. Tiyang kuunto ka mga iba ito nga nakasaksi na kunura guro ti taho to ba si tiniro ni Gaspar si Engineer Trudeau. Ha? Kung ako lang ganito naman magturak banwa dapat usisaan dyan banwa kung naros plahakwatan kang DLJ dyan nga nalatag rito nga siminto kwatan nyo ba kung napison to nga project nyo nga hay during the implementation suno sa nakasaksi dyan ka taga-barangay wala tanan dagit to mapison. Ha? Ang pangobra blang nga pinalabtog mga pinalangga nga mga tagparamati. Tapos daradaan dalang ang municipal engineer sa pahag-pahag. Buyon klase tao tas Gaspar ya. Puro masampurahan naging kuno yung sprekadlaw taho nga ura ga pamilo. Basi paki na blalima mo wow. Amor ndak ni mok malam. Sino na? Uraman ti sarigan mo glamiyo ti ano ko kumiyor. Bata mo. Ha? Ano kun miyor bata mo? Aw? Makapagustor ti mo kanoy muon mo. Kung iba pa ko pambalon bullshit ta na klase opisyo imo ya. Ha? Ano kumiyor bata mo? Aw? Amor na sarigan mo? Eh kung pake, kibalima mo. Kag igapos ka nga. Benlak kasaging. Kag tinapungol naman ikaw, ti, dangtan mo lang dya kaso. Kung mapatay mo, ti patya. Pero kung di mo patay, basi ikaw patay na. Naamura bla? Nga basi masampurahan mo man surihi ang tao nga. Baskag patimot, baskag pakni mo, it pamirsa, kag basi sa kalag kag sa dengan baskag paknimo na moran hindi pagbutang sa tanan nga bagay nga padaraan mo lang tao sa paisag-isag. Ha? Kay hindi tanan nga oras tanan tao kanimo mahadlok. Amora bla mga kabyanan butang lang bla sa lugar. Kung gusto mo nga hindi pagtumanon ang mga rectification ka nga authorized person of the government nga mag-implement din kaya mga project, hindi ko sagi panguntratay bakan man Timothy Engineer. Kung doon mo ka, saktor na, ay bakan nga ni ikaw ti engineer. Bindihan mo na ay municipal engineer na, iniskwilahan na banwa sa sulod kang 5 katuig. Di ba? Kuwertat na ho, ako yung Surmi Antonio. Salamat sa inyong pagpamati. Miyadgid nga, agaan tike. Mayad nga adlaw sa atin mga kasimanwa. Mga local government unit, kang Kulasi, Kaimawang Kulasi District Hospital, gusto magpamaan sa atin mga pumulo